Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanao sa kanimo. Gisaulog nato karon ang mga pista sa mga martyrs, San Cornelio, Santo Papa ug San Cipriano Obispo. Nga martyr ni sila og mga tao sa middle of 3rd century. Unya nakibatok ni sila sa mga sismatiko sa simbahan nga gustong mubungkag sa atong simbahan, muguba og misagubang sila sa mga persecutions, mga panglutos sa mga emperador ni atong panahona nga gustong wagtangon ang Katoliko, Kristiyano nga pagtuo dinhis kalibutan. O kaluoys Ginoo, nagmalampuson sila. Ang ila aning edad pagkamatay na aras mga late 40s or early 50s ang ilang edad. Mga bata pa kayo, pero dako kay sila nahimo sa simbahan tungod kay nagpakamatay gid sila para sa atong pagtuo. Lingay mong tupad ina sugot kag patyon. Tingali gid usa dinhi pang mo presentar. Muna yampo nato ang atong mga leaders sa gobyerno, sa simbahan, andam unta tang magpakamatay, malig-on ta para sa pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan, sa lawas ug sa kalag. Ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, pinaagis ilang pagpamalit og mga slots, hatagan unta sa balaan nga kinabuhi ug lig-on nga pagtuo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa kodako yamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Magampo kita. O Dios, imong gihatag alang sa imong katawhan si San Cornelio o si San Cipriano nga mga makugihong magbalantay ug bantugang mga martir, itugot nga pinaagi sa ilang pagampo, malig-on ug magmakanunayon unta kami sa pagtuo ug makatampo kami pag-ayo sa kahiusa sa simbahan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Tinuod kining maong panultihon. Ang buot mahimong pangulo sa simbahan nagtinguha og maayong buhat. Kinahanglang dili masaway ang pangulo sa simbahan ug usa ra iyang asawa, maugdang siya,
mapugnanon sa kaugalingon, ug mahigugmaon sa kalinaw. Kinahanglang mabiabihon siya sa mga dumuduong diha sa iyang balay, ug maantigong mutudlo, dili palahubog ug dili palaaway, kundili malumo ug makigdaiton. Kinahanglang dili siya hinapi, maayo mudumala sa iyang kaugalingong panimalay, ug makapanton sa iyang mga anak aron sila magmasinugtanon ug magmatinahuron kaniya. Kay kung ang usa ka tawo dili maantigong mudumala sa iyang kaugalingong panimalay, unsaon man niya pagdumala sa simbahan sa Dios? Kinahanglan nga siya dili bag-o pa lang nakabig, kay tingali unyag magmapagarbuhon siya pag-ayo, ug tungod niini silutan siya ingon sa nahitabo sa yawa. Kinahanglang gitahod usab siya sa mga dili sakop sa simbahan, aron dili siya kaulawan ug mahulog sa litag sa yawa. Kinahanglan nga ang mga katabang diha sa simbahan maayo usab og kinaiya ug matinud-anon, dili magpalabig inom ug dili hakog. Kinahanglan nga magpadayon sila sa paghupot sa gipadayag nga kamatuoran sa pagtuo, inubanan sa putli nga konsensya. Og kinahanglan nga sulayan una sila ug unya kun makalabang sila sa pagsulay, makaalagad na sila. Kinahanglan nga ang ilang asawa maayo usab og kinaiya ug dili tiglibak, maugdang ug dili limbungan. Ang katabang sa simbahan kinahanglan usaray asawa ug mantigong mudumala sa iyang mga anak ug panimalay. Ug kadtong maayo sa ilang pag-alagad, makaangkon og dungog ug makahimo pagsulti nga may sugon mahitungod sa ilang pagtuo kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Maglakaw ako sa walay buling nga kasing-kasing. Maglakaw ako sa walay buling nga kasing-kasing. Magawit ako may tungod sa kaluoy ug hukom. O Ginoo, kanimo magawit ako pagdaig. Magpadayon ako diha sa dalan sa kaligdong. Anus man ikaw moari kanako. Maglakaw ako sa walay buling nga kasing-kasing. Maglakaw ako diha sa kabug-o sa akong kasing-kasing. Sulod sa akong balay, dili ako magbutang at tubangan sa akong mga mata. O mga butang nga mangilaw. Maglakaw ako sa walay buling nga kasing-kasing. Bisan kinsay maglibak sa iyang silingan sa tago, siya kong laglagong. Ang taong
nga mapalabi-labihon ug mapahitason ug kasing-kasing. Dili ko antuson, maglakaw ako sa walay buling nga kasing-kasing. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya wala madugay miadto si Jesus sa lungsod sa Nain. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an ug ang usa ka dakong panon sa mga tao. Sa pag-abot niya sa ganghaan sa lungsod, mao gayoy pagula sa mga tao nga naglubong og minatay. Ang minatay bugtong anak nga lalaki sa usa ka byuda ug mikuyog kaniya ang daghang mga tao gikan sa lungsod. Sa pagkakita ni Hesus sa byuda, naluoy siya og miingon sa babae, ayaw paghilak. Unya miduol si Jesus og gihikap niya ang lungon og mihunong ang mga tao nga nagyayong sa lungon. Unya miingon si Jesus, dong bangon. Milingkod ang minatay og misulti og gihatag siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Nahadlok og nahibulong ang tanan og gidaig nila ang Dios sa pag-ingon, usa ka gamhanang propeta mitungha kanato og ang Dios mianhi aron pagluwas sa iyang katawhan. Mikaylap sa tibuok Judea og sa kasikbit nga kayutaan ang maong balita mahitungod kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Naghatag si San Pablo og mga kinaiya o kinabuhi nga angay puy-an sa usa ka pangulo sa simbahan, mapari man, masanto papa, or ngari sa pinakaubos mga officer sa organisasyon o kaha mga servers, mga alagad sa simbahan. Kinahanglan kuno ang kinabuhi way ikasaway. Nya maayong muatiman sa iyang pamilya. Ana, dili libakira, dili palahubog, dili bisyoso, dili palaaway. Lingay mong tupad, ina nakapasar ka? Nakapasar? Oh, daghan kayo magsige din higsimba, magdaan ang mga organisasyon, pero ang mga batasan dito sa balay di makaog iro. Di ba? Daghan kaayo, nagsigig misa, apil na ning nagbarog.
Pero daghan kay ikasaway ang mga tao. O pwede sa ninato gamiton sa ato mga government officials nga kinahanglan unta ang mangulo sa nasod dunay nindot nga integridad, nindot nga kinabuhi. Kay matod pa ni San Pablo, unsaon man nimo pagdumala sa simbahan or sa gobyerno, kung mismo gani sa imong kinabuhi, di man gani ka kadumala. Sa imo ganing kaugalingong panimalay, di man gani ka kadumala sa tinarong. Labaw na gyud sa nasod. At tanawa ra ng ato rong mga leaders na naglalis. Naglalis sila. Unsa may ilang gilalisan? Ibaw mo unsa? Unsaon pagtuman ang balaod na sila rasay naghimo. Nga ilang lalis-lalisan, dagko kay gasto, nahitabo na ang mga scam, nahitabo na ang korupsyon, maglalis lang yapon sila unsaon pagtuman sa mga technicality sa balaod nga ilang hinimo. Hilig kay taana. Gibaliwa nato ang kaguol, ang kahasol, ang kalisod nga nahitabo sa katilingban labi na gyud mga kabos nga siging hatag og mga kunuhay pagpakita sa ilang kamaayong laki nga mo interpret og balaod hasta ang dili abogado makiglalis sa abogado unsaon pag-interpret ang balaod na sad siya baruganan ang abogado sad mo insister sa iyang pagkaabogado na sad siya baruganan tungod lang kay mga dagko sila granggo dili nimo pwedeng paludhon nga moingon bitaw sayop ko bitaw nasipyat kog interpret hala gyud insister gyud maunay mga leaders nga dili maayo dili sad na makahatag og kalambuan sa atong nasod. Magsigi sila pangitag sayop didto sa laing tao, di sila mangitag sayop sa ilang kaugalingon ug sa ilang mga kaberks. Kasabot mo nang word nga kaberks. Ako aso kasabot ana pero murag akong wa ko'y tinaw bang pagsabot pero mura man nagkabarkada tingali or kaalyado. Ako ng kaberks. Mao na termino ako na abot karon sa karong kuana murag dili naman sa social media idol idol ako ng idol kung ang iya na ganing idol mo atakihon bisag sayop bisag naagi kamatuoran panalipdan gyud pero ang iya ganing kontra mo atakihon bisag way kamatuoran bisag way sayop dauton gyud kay kontra ti ka unya usara ta kanasod usara ta ka unsa man usara ta ka konstitusyon usa ka bandira nga gitahod nga gani kung mukanta na ng atong lupang hinirang unsa na kanang pambansang pambansang kamao pambansang awit ug dili ka mutahod silutan ka naanay balaod ana di ka mohunong silutan ka pero sila way hunong pangurakot way tahod-tahod sa atong nasod nagdinautay mismo ang mga membro sa usa ka departamento sama sa Senado o sa Kongreso nagdinautay sila sa ilang kaugalingon nabang sa Tagalog pa naglinaglagay nagtagakay pakauwaway sa usag-usa. Nya mao ni sila ato mga leaders, mao ni sila. Kung ang mga ginikanan di ka maong mopuyo og tinuod nga maayong kinabuhi, unsa may sundon sa mga anak. Kung kamong mga ginikanan magpunay mog away, magsigi mog dinautay sa inyong kaugalingon, unsay mahitabo sa pamilyang inyong gida? Ano na? Mga way batasan, mga way uwaw. Di ba? Ang mauwaw ang inyong mga anak.
Unya kinagsigi pa man gyud mo pakauhaw, gasigi pa man gyud mo dihag. Di man mo mangangkon anang inyo mga sayop. Bisag klaro na kaayo nga nangasayop, di man gyapon ang konon, labaw na ning dias ubos ang mga anak. Moingon sana, kamo gani diha. Mao sana kaming mga pari, mga obispo, apil ng Santo Papa, ug dili ka maong moangkon sa atong mga sayop, wa gi mahimo. Ug mao na siya ang gibuhat nila ni San Cornelius ug ni Ciprian. Ilang gipamatud-an nga ang mga leaders sa simbahan man o sa gobyerno dunay sayop. Ug tungod kay ila man ginang gibarugan binasi sa patakaran sa atong pagtuo, gipatay sila na martir. Pero wa gyud sila moundang sa pagsulti nga kani sayop, masimbahan man o maggobyerno. Gilingay mo tupad. Na magpakamatay kas kamatuoran. Ingna magpakamatay kas kamatuoran na imo magay nang gikuluran imong buhok. Di man gani ka kadawat bisag color na las buhok. Mamakak pamangyog ka. Imo magay nang gikiskisan imong kilay, mamakak man ka. Sa imong kilay ra gani. Unsa na kag ang kamatuoran sa tong pagtuo? Sama pananglitan kanang kamatuoran sa pagtuo nga nag-ingon, higugmaa ang imong kaaway. Nganong ipahigugma man ni Kristo ang kaaway? Tungod kay ang tinuod natong kontra, dili kanang tao nga nagtig-away nimo, kung dili ang yawa nga maoy mastermind sa mga hiwi nga hunahuna og buhat. Dito sa Senado, naghearing sila. Ang ilang gipangita, kaninyong mga 15 kabuok, mga flood control contractors, nga nahimo karong dakong question, kay naay mga ghost, naay substandard. Kinsa man ang inyong mastermind? Mo na ro ilang gipangita, the most culpable. Kinsa may labing sad-an? Kinsay inyong mastermind? Nya, naay uban himog apidabit, wa sa dawata sa ubang departamento nga dakog ranggo, di asay usa ni hatag og opinion, gidawat sa dayon, naglali sila. Pero ang gipangita, kinsay mastermind? Importante na parehagod anang imong balay, daghan kayo og tubig ang salog. Unsa may hinungdan? Magsigi ra jud kag map dito, magsikag map, magsigi kag reklamo nga pag human nimong map na nasay tubig, map lang yapon ka. Sige kag map, sige kag kando sa tubig, sige kag mo nga kusuga aning tubig asa manigikan. Hangad ka hangad ba? Basig toras atop ang buslot, kadtoy butangig bulkasil. Di ba? Kinsay mastermind? Ingna imong tupad ina kinsay mastermind anang pagkolor sa imong buhok, kanang pagkiskis imong kilay, kanang pagsigi nimog maritis sa imong silingan, kanang imong pagpamakak, kanang imong pagpangurakot, kanang imong pag-abortion, kanang imong pagpalaygit, kanang imong pagsigig inom anang pills, kanang sigig pangangko nimo anang yuta, wa ra bay titulo, ang konon lang gyapon. Kinang imong pagsigig angkon ana mga karsada nga imong parkingan, dili ra ba ikay nagsiminto ana? Kinsa may mastermind nimo ana? Kinsa man? Kusga. Hoy. Kanang imong dili pagpalit og slot, kinsa man gyud mastermind nimo ana? Usaray kamatuoran ana ang yawa. Ang yawa matod pa diri sa unang pagbasa ni ingon diri si San Pablo, basig makuha mo sa litag sa yawa. Yawa. Sige. Lain na sang lingi sa imong tupad ingna suod ra mo si yawa. Ingna.
Inasuod mo. Nya di ra man na pwede na to sagolon ang yawa o ang Ginoo. Magpili ra ba kita ana? Kung suod ka sa yawa, kontra nimong Ginoo. Kung kontra nimong yawa, suod ka sa Ginoo. Ana man na. Nanglitan ron, kanang pagpalit og slat, kinsa may suod nimo? Kusgan. Kanang di ka mo palit og slat, kinsa may suod nimo? Oh, kibaw mo day mo. Atong basahon ang mga suod sa Ginoo, pila na ilang na tabang ani sa simbahan. So, ang atong grace or God's reward and complete elation na natay halin nga 55,582 ka slots, na apay 644,418 ka slots na available, 100 pesos per slot. Kaning akong mga followers karon sa YouTube, mga 267,000 ang iyang subscribers. Kanang ug mamalit lang ginig tag sa kaslat kada semana naon tatay mga 200,000 kaslots na dawat nya kay 644 raman ni ang grace, mga tulo ka semana wa na hurot na ni no. Karon abot na lag tulo ka buwan wa yan mahurot. Nga naman daghan man nag-follow nato nga nabiktima, nakuha sa litag sa yawa. Kana ba ang kaugalingon mao'y unahon? Sige lang, padayon lang tagbaligya. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,183 na sad ka challenges ang atong nadawat. Ang kantos ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC para sa ato dinhing ongoing nga projects niabot na sa 19,476 ang atong halin, na apay 80,524 ka slots na available, 100 pesos gyapon per slot. Gasunod-sunod ron atong project, labi na gyud ang pag-repair og additional natong mga fuse dinhi. Atong gitarget unta na ma-install na siya on or before sa atong pista sa segunda patron karong this October 12. Segunda patron nato, Birhen sa Pilar, ang mahal nga Birhen Maria. Inyong paminaw ato kung dili man ma-install, makumpleto unta ang budget ani no. Nya unsa may timailhan atong angkon-angkonon ang atong mga project na lingkuranan. Naay upat ka millers na tag 42,000, nya naay 12 ka mga additional fuse nga tag 55,000 each. So nagkinahanglan tag 12 ka 55,000 donors, nagkinahanglan tag upat ka 42,000 donors. Thanks be to God kay duna nay usa ka donor nga moangkon og 42,000. Atong pakpakan. Pwede raman mo ingon, pader, ako nang angkonon o niya partial payment lang o sa for 1 month ako nang bayaran. Sige, pledge ba? Pledge. Ato nang i-count dinhi ang mga pledges. Kay kung moabot na ang pledges o katunga sa 12, katunga sa upat, mo order na ta. Kaya na naman ni pledge. Pero wag ni pledge, di lang tapatugag order. Di ba? Sige, lingi ay mong tupad na sad. Hasta ka mo dihang nas online, na mo pledge ka. Pero timan ibaya, ang inyong gisaaran, ang Ginoo, basig pledge lang mo niya, di mo dayon. Nakadako niyog tulubagon ang nas Ginoo. Mo pledge gani, dayon na, yun. Di ba? Kanibitang ato mga hilipans, gi-pledge raman doon na pa may wapa makumpleto ani og kuan kanang hatag ang ilang pledges. Usapay na kumpleto ani, ang tulo wala pa na makumpleto. Ana, nya kadtong duha nga additional ato na tong gi-order kay naa say ni pledge pero wala pa sa takadawat sa iyang pledge. Pero gi-order na nato. Di gina sila mo dayon, patay kang bata.
Sige lang tagpadayon. So ana ha, kanindot unta kung madayon inyong pledge. Muna mga igsuon, kini manggong tao nga naigo sa atong salmo ba? Di ba ang atong salmo nag-ingon, maglakaw ako sa walay buling nga kasing-kasing. Kana bang honest ba? Honest nga tao. Dali na siyang makakita sa panginahanglan. Basta honest, limpyo kasing-kasing. Pero kung naging taong daghang egsala, na biktima sa yawa, mabuta man na siya, di na siya kakita sa panginahanglan. At tanawa diri sa atong Ebanghelyo, si Jesus naglakaw. Tungod kay limpyo siya kasing-kasing, nakita niya ang panginahanglan sa byuda. Ang byuda manggod, basta mabiyuda na ka sa ilang panahon, wa na kay trabaho, kay di man ka patrabahoon. Wa na sa kay kasaligan. Kay wa na man kay bana. Ang lalaki raman mo dunay gahom sa una. Unya kay bugtong anak man to niyang lalaki. Sa to pa, wala na'y makahimo og pangitag panginabuhian. Bugtong anak nga lalaki guto. So nakita ni Jesus, kinahanglan tabangan. Mo to iyang gibuhi ang patay. Ingon ana ang mahitabo sa limpyog kasing-kasing. Karon nakakita ta og nitabang sa ta nga dili na kaayo ta dinhi magsigi og pamaypay. Di ba? Nya nakita sad ta og gusto tang mutabang nga dili na sad mo muluhod anang naang simento kamong naa sa atubangan. Unya kanang mga gubaon sad nato diha mga piyos ato sa niyang ipaayo. Nakakita ta nga ang atong kusina, atong kumbinto, generally speaking, guba na kay atop. Ato sang ginahinayag trabaho. Nya nakita sad nato nga dugay-dugay na gyung wa mo tingog atong kampanaryo kay wa pa mahuman. Atong gipadali-dali og himo ang katong pagbagting lang, nakasugod na tagbagting. 1 hour before sa misa, 30 minutes before sa misa, makadungog na mo nga mutingog na atong kampana, no? Thanks be to God sa pakpakan nato ang litabang nato aning tanan. Nakita nato sa atong palibot nga murata din higlasang nagtago-tago ilawom sa kakahuyan atong gilimpyuhan karon malantaw na nato ang tibuok nga risluyo nga nasa atubangan nindot na naggasto ta ana nya do na sa iniingon nato nga pader tabang sa kuninyo hatag anupog na nasa tay anupog diha partial di ba kana siya mao nay mga tao nga at least limpyo kasing-kasing ba nga nakakita sa panginahanglan dili pares atong pipila ka mga leaders karon sa nasod wa kakita nga gilunopan nagmaayo ang Pilipinas gasigi pa sila glalis kita nangalumos na tas tubig gasigi pa sila dag-away kung kinsa gitinuod na culprit nga nahibaw ra ba gyud sila kinsay culprit bisan pa man og ang atong katawhan nangamatay na tungod anang disgrasyas baha. Why pagbati? Nya sukad pa nas una. Ako nakadungog na ko ana high school pa ko mga 1970s, 1980s. Munay akong pagka high school nga ris college. Nakadungog na ko anang corruption. Perting corruption sa Pilipinas. Pero di pa kay to grabe. Karon grabe kay trillions na gyud unya harap-harapan ana magampo ta inaot unta makabaton tag limpyong kasing-kasing samas kasing-kasing ni Jesus ug ni Maria ug makakita tas panginahanglan kamong mga asawa nga nagsigig yaw-yaw sa inyong bana nakakita ka mo sa panginahanglan sa inyong bana. Aw kamo sa mga waybana nagmahay-mahay mamos kalibutan nakakita sad kaha mos panginahanglan sa inyong anak sige mamog badlong og labaw tanan nakakita ba mos panginahanglan sa pari karon ang nakakita manindog ta ang wa kakita panguli mo mga igsoon ang Dios nagtan-aw sa atong mga panginahanglan ug naghatag sa atong kaluwasan.
Busa malaumon kitang muduol kaniya og muingon, Dios sa kinabuhi kaluy kami. Dios sa kinabuhi kaluy kami. Nga ang gugma ug pag-amuma sa Dios mapakita ngadto sa atong katawhan, pinaagi sa giya ug tabang sa atong mga magbalantay sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Dios sa kinabuhi kaluy kami. Nga ang gobyerno mamahimong instrumento sa manggiluyong gugma sa Dios, pinaagi sa ilang espesyal nga pagtagad ug pagtabang nga ilang gitanyag ngadto sa mga kabus ug sa mga masakiton, magampo kita sa Ginoo. Dios sa kinabuhi kaluy kami. Nga sila nga naguol tungod sa pagtaliwan sa ilang minahal sa kinabuhi, uban sa tabang sa Dios, makaangkon pagbalik sa ilang pagtuo ug padayong magkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Dios sa kinabuhi kaluy kami. Nga sama sa anak sa byuda, ang mga masakiton makasinati sa makaalim nga kamot ni Hesus, magampo kita sa Ginoo. Dios sa kinabuhi kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Dios sa kinabuhi kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dios sa kinabuhi kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghang pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dios sa kinabuhi kaluy kami. Nga ang mga matuohong mihalina, mabanhaw ngadto sa kapuno sa kinabuhi didto sa presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Dios sa kinabuhi kaluy kami. Makagagahom ug maluluyon nga Dios, dawata ang among gipangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan.
O Ginoo, dawata ang gihalad sa imong katawhan tungod sa mga kasakit sa imong mga martir, ang nakapalig-on kang San Cornelio ug San Cipriano diha sa ilang pagpasakit, makatabang usab unta kanamo sa pagka makanunayon diha sa mga pagsalig. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga mga martir si San Cipriano ug San Cornelio sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ag imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, San Cornelius ug San Cipriano, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugan, himayat, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi niining mga sakramento nga among gikalawat, liguna kami sa imong espiritu aron makasaksi kami sa kamatuoran sa ebanghelyo tungod sa panigingnan sa imong mga martir nga si San Cornelio ug si San Cipriano. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato karon mao ang kalimpyo sa kasing-kasing. Nya kung limpyo tag kasing-kasing, dali ratang makakita sa panginahanglan sa atong isig katao. Aday ko'y namatngunan nga ang atong piano bag-o na. Brad? Daan na. Karira manggutong usa din kisa may naghatag na ang gakanta. So atong pakpakan ang atong organista mao sa ini donate nato og bag-ong piano. Mana mo nakakita siya sa panginahanglan nga ordinaryo kay tag piano kay kani si Brad Rene ko ani siya kanang iya aning profession ang iyang skill tig-ayo og mga piano. Nya usahay sa iyang pag-ayo moingon ang uban diha lang na nimo maayo na nimo imo na na. Mo daghang kini siya piano kun wa mo'y piano sa inyo pangayo mo niya. Basin pag nana say magpaayo niya guba na man kay na Brad ka nalay ayo ano maayo na nimo imo na lang sad na ana ba. Na iyang ihatag sa dire. Kadako na ng tabang siya pa'y kanta siya pa'y duyog siya pa'y donate. Mao na siya ay gitawag og limpyog kasing-kasing. So, mo nang kamo diha, wa gyud mo palit-palit slat. Una padayon mo palit og slat ha. Nya usbo nako natay upat tulo na lang ka Pius kanang kneelers na tag 42,000 kay nanay ni pledge sa usa nya napay 12 ka additional Pius nga tag 55,000. Kung gusto mo pledge i-message lang ang atong opisina or ako ba kamong naa sa social media nagsunod nako signaa mo dihay 55,000 pwede ra na ninyo i-pledge o niya ihatag lang niya bisag tagi-tagihon
naghatag. Basta dayon na lang yun, og mo pledge mo ay mo pakauwaw sa Ginoo. Ug salamat kaayo ninyong tanan. Of course, ang atong slot mao ginay importante kay kun wa gyud mo pledge, anha man nato kuhaon sa mga slots nga atong natigom, ang atong order para aning atong gipangandoy nga bag-ong mga lingkuranan. O sa sunod, ang pag-repair na sa aning atong mga gubaon nga mga lingkuranan. Padayonon lang gina nato. Basta limpyo latag kasing-kasing, makabot ra ng tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.